Pwede mo taon natin? Ha? Dito? Ito dapit? Asa dapit mo? Maagiran na pwede ra diri agi ano? Dito pa dong. Padong Santiago tiba. Mga pila kay plate na padong dito? Layo. Ayo no? Sa mga kuan kanang namin masakay na. Diya ra sakay. Kani mga tricycle kaya sa nasa. Padulang ra mo kana dito. Padong dito. Naman kuan. Padong dito, te. Ano mo katawa mo te? Nangutana ra man nimo te. Ladi man. Padong. Oh, nangutana. Ay mo. Bugal-bugal una sa nimo te. Ha? Pero nakadto na mga mo Santiago. Ngari ra agi unok dito no. Agi yun, dia na. Dia na padong. Mga pila ka na ka minuto ngadto. Te. Nga. Depende sa kuan. Siya Santiago asa dapit eh? Diretso dito. Sisiin. Turn ka mo turn. Padong ngadto te, padong ngadto. Santiago. Mga pila plate na ngadto padong te. Kuan. Kuya, Liti Santiago. Pila mo katao? Okay, katulak. Katulok. Okay. Ay, katulak eh. Sige te, sige. Salamat kay te ha. Salamat eh. Nguta namin sa uban diri kay basin nakailan na kay bawon. Pwede mo kutana deh? Pwede mo kutana? Pwede mo mo tanah deh. Asa mo nasakyan pa dong kuha ng Santiago? Ha? Dito. Padong Santiago deh ba? Asa man dapit deh? Dito. Day. Asa nasakyan? Day. Asa nasakyan pa dong Santiago? Asa dapit deh? Dire. Ato. Dapit. Asa dapit? Adto. Ato dapit. Kami senda kelo dapat adto. Matay banget. Pila mo kay bayad ng ato pa dong? Depende sa mamasahero ay. Depende? Pero pwede. Pwede, dai. Asa? Matuloy mo tabi Santiago din ya. Kami katultol ba? Asa man ta pwede mo sakay ana? Ha? Asa ta pwede mo sakay ana? Ha? Try. Ako ni. Kana. Dito. Sige pila kay plate ana day. Makakuan 150. 150? Wapa siguro tagaw? Pwede ra. Tama ko na mga kauban dito, nangaligo ba? Ya nganong nabot man mo diri? Naulihim kay bago pa niabot, gikan mi Cebu. Oh, okay ra. Mga pila ka minuto ba daw dito day? Mga depende sa pa. Oh, depende sa padagan sa Inita eh. Mga pila? 30. 13, sige. Salamat ha. Oh. Amping. Tagaw. Oh. Adto daw sa kayo. Day pwede mong tana day? Asa na sakyon pa doon kuan ng Santiago? Padong Santiago ba? Asa dapit ng Santiago deh? Padong Santiago ba day? Padong dito. Dito. Mga pila kay bayad ana ma'am?
Ma'am, mga pila kay bayad na pa nung ato sa Santiago. Asa dayang padung de Santiago de? Padong dito? Padung to na. Padung dito. Padung ya dito de. Mga pila kay bayad dito. Di mo pwede makasakay. Pwede ra mo magsugod og lakaw para Di man padung. Di padung. kasaway ay. Padong siguro dito. Padung dito. Sige ma'am, salamat ma'am ha.